Hi YouTube! Ako di ay si Jazz Gorgonio, lumad ko nga taga Camotes Island, o karon, let's talk about Jesus. Atong pagisgutan si Jesus. O kini siya nga Jesus nga naa sa pulong sa Dios. Dili Jesus nga tinudlo sa relihiyon, kung dili ang Jesus nga mao ang tinuod, ang Jesus nga mao ang ato ang makahatag og kaluwasan, si Jesus nga naa sa pulong sa Ginoo. So karon atong pagahisgutan ang kanang gitawag nga pagtuo, or daghang manggod tanan tao sa kalibutan naatay kaugalingon nga prinsipyo, naatay kaugalingon nga basis sa kamatuoran or ang pagtuo. But naay gitawag nga tuo-tuo, naay gitawag nga sayop nga pagtuo, napoy gitawag nga sakto nga pagtuo. Naay tama na po sayo. Mga importante joy kaayo nga ang kamatuoran, the truth nga maoy atong gituuhan is ang tinuod nga kamatuoran. Kaya nga no, kung sayop ang atong gituuhan, sayop pod ang atong panulungan. Tanan nga mga agianan na agi siya utlanan. So kung sayop ang imuhang gituuhan, for sure sayop pod ang imong desisyon nga buhaton, sayop pod ang imuhang dalan nga agian, ug sayop pod ang imong padulnan. Example, moadto ka sa Cebu. Kung gikan ka sa Colon, moadto ka sa Lahog, sakay ka og jeep, dili pwede nga musakay ka og 06B kung moadto kag Lahog gikan sa Colon. Nganuman kanang 06B padulong na siya sa Guadalupe. So dapat musakay ka og 17B, 17C. So kung sayop ang imong gisakyan, sayop pod imong padulungan. Nga na pod ang atong kinabuhi. Kung sa atong kinabuhi, sayop ang imong gituuhan, sayop dili mao ang sakto nga kamatuoran, mao imong nahibaw-an, sayop pod ang imong padulungan sa kinabuhi. So unsa man di ay siya ning kamatuoran nga dapat natong mapatunan. Atong mabasa ang kamatuoran. Ingon ang pulong sa Dios sa John 1 kapitulo 14 verse 6. Mingon diri nga si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So sa ato pa di ay ang kamatuoran is Jesus. Ug kung ang kamatuoran mao'y imong napatunan nga ang kamatuoran mao si Jesus, mao nang maghatod kanimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana, unsaon man nimo pag ila-ila ang kamatuoran nga mao si Jesus? So ingon ang pulong sa Dios sa Juan 1:1. Juan 1:1 miingon ang pulong sa Ginoo. Sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa ato pati ay kung gusto ka igsuon makahibalo sa kamatuoran, ila-ilaha si Jesus, ila-ilaha ang pulong sa Dios nga mao ingon diri ang pulong Dios. So ang Ginoo magpadayag kanimo pinaagi sa iyang pulong. Sa dihang sige ka basa, maminaw ka sa Bible sharing, mo-attend kag Bible sharing, magtuon ka sa pulong sa Dios, mamalantong ka sa pulong sa Ginoo, sama ra pod nga nakig-uban ka ni Jesus. Mao na nga the more ang usa ka tawo magsigi pamalandong sa pulong sa Dios, the more nga iyang kinabuhi mabago ug maparehas iyang kinaiya ni Jesus. Mahimo siyang maharian. Ang pulong nga naghari sa iyang kinabuhi, sama ra nga si Jesus nga mao'y kamatuoran naghari sa iyang kinabuhi. Kay ang pulong ug ang Dios usa ra siya igsuon. Mao na nga importante jud kaayo nga ang ato ang basis sa atong kamatuoran, dili ang storya sa uban, dili ang storya sa katigulangan, dili ang mga libro nga bisag unsa lang nga mga libro, kung dili ang pulong sa Dios nga mao'y kamatuoran, ang pulong sa Dios nga mao ang maghatod kanimo sa kamatuoran nga mao sa Jesus. Dili ni siya religion, dili ni siya
doktrina nga buhat-buhat sa tao lamang, kung dili ang pulong sa Dios nga mao ang Dios naghatod kanimo, nga maoy kamatuoran maghatod kanimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Igsuon, usa ra gyud ang atong kinabuhi ning kalibutan. Dili ta sama sa iring daw nga pito nga kinabuhi. Nga kung masipyat ka ning usa ka kinabuhi, pwede ka mobalik sa ikaduha nga kinabuhi. Mao na kung sayop ang imuhang nabatunan karon nga pagtuo, dili mao ang sakto nga kamatuoran, for sure ang imong padulngan sayupot. Dili pwede nga ang mangga mamungag santol. Dili pwede nga magtanom ka og mangga mamunga kinig santol. Mao na kung sakto karon ang imong desisyon nga pinaagi sa pulong sa Ginoo, mao nag maghatod kanimo sa sakto nga desisyon og sakto nga agianan og sa kinabuhi nga walay katapusan uban ang Ginoo. Mao nang saad sa Dios. Og wala gyud lain nga dalan, maura gyud ang kamatuoran, maura gyud si Jesus. Mao ka ako mo gi-encourage nga mo follow sa akong YouTube channel. We'll talk more about Jesus ug andama imong Biblia kay ato ang tan-awon ang kamatuoran nga mo ang pulong sa Dios. Thank you sa pagtan-aw. O kung naamoy pangutana, comment down below o pwede mo suggest unsa nga topic ang atong paniskutan, ang atong tinguha nga mapatasan Ginoo o mapadayag ang kamatuoran ug tanan ta musubay sa kinabuhi nga walay katapusan. God bless everyone. Shalom.